Klaro man gyud ang tudlo sa mga apostolis kung kinsay saligan aron maluwas. Si Kristo, wala gyud sila magtudlo nga simbahan ang saligan. Nga mao nga nganong simbahan man ang imong saligan, nganong simbahan man ang imong isangyaw. Mao ni problema sa atong mga higala nga mga sulpot. Tungod kay ang Kristo nga ilang gituuhan walay lawas. Kung sa ato pas Bisaya, ungo or sa Tagalog pa, manananggal ba kung baga, ang lahi lang sila, ipugot ulo. Buti pasabot nga ang ilahang tawag ining Kristo, walay gitawag lawas, ulo na rin nabilin. Nga naman, tungod kay, kung yung tagkaluwasan manggod, tinuod man nga si Kristo ang gahimo. Pero remember, nga ang Ginoong Kristo, migamit siya mga instrumento na kung diin makabot ang kaluwasan sa tao. Ilabi na kining maong gitawag og simbahan. Ang pagsalig sa mga Katoliko kang Ginoong Kristo gipaagi sa pagkooperar og pagiging tawag ining magiging subject sa iglesia ang iyang gitukod. Nga naman kasi Kristo ng iglesia dili baya magbuwag. Di ba? Ephesians chapter 5 verse 23. Biblikal na ha? Naan nas Biblia? Episo kapitulo 5 versikulo 23. Naging walang bala ang kasulatan kay si Kristo mismo ang ulo sa iglesia nga mao ang iyang lawas. Unya ingon pag San Pablo dugang pa niya og si Kristo mismo ang manluluwas ining lawas. So buti pasabot, makaluwas ang iyang simbahan, makaluwas ang iyang iglesia tungod kay naa may manluluwas nga mismo ang tag-iya ang atong Ginoong Hesukristo. So ang pagsalig na kang Kristo pinaagi sa pagsubmitar sa tao diha sa iyang simbahan kay lagi ang simbahan ug si Kristo dili og dili gayud kana mabuwag. Mabitaw ang Biblia mismo nagsulti 1 Timothy chapter 3 verse 15. Unsa may gisulti ni San Pablo? Kay ang simbahan kun iglesia mao ang haligi og patukuranan sa tanang kamatuuran. Nganong haligi og patukuran sa kamatuuran man? Ngano man tungod kay si Kristo may tag-iya. Nya Colossians chapter 1 verse 18, siya mismo ang naghatag og kinabuhi ni anang maong gitawag og lawasa. So buti pasabot nganong kamatuuran kay ang objective ni Kristo kaluwasan. Nganong ang tawag ining iglesia gitukod ni Kristo nganong naaman ang fullness of truth sa hinungdan kay ang objective sa tag-iya kutob sa masakop ni ining maong iglesia maluwas. Mao man ni punto. So ayaw ninyo ibuwag si Kristo ug ang simbahan, ang ulo ug ang lawas. Kay kung mabuwag ng ulo ug ang lawas, mahitabo nga kanang inyong Kristo ungo. Ungo na. Inyo hapdag yung i-discredit ang simbahan na Ginoong Kristo na unsa man ning mga tawanan ni. Kung nisalig kang tinuod kang Ginoong Kristo, mopasakop ka sa iyang simbahan. Ngano man, kay kung mopasakop ka sa iyang simbahan, usa ka diha ni Ginoong Kristo. So buti pasabot united ka kumbaga. Kang Ginoong Kristo kung nakasagawas, adi ka united. Luoy kay ka kay maimperno ka. Kay mo pa na Ginoong Kristo 15:5 6 St. John, ingon pa na Ginoong Kristo, without me you are nothing. Kung wala ko, wala mo gitawag og mahimo. So ang tinuod nga pagsalig kang Ginoong Kristo mo pasakop gyud sa iyang simbahan. Nganong importante man nato ang simbahan. Tungod sa hinungdan lagi sa kunang giingon dili pwede ibuwag si Kristo og ang simbahan. Kaya kung ibuwag nimo na nagpasabot nga imuhang ginsulto ang Ginoong Kristo. Imuhang tawag ini gibugal-bugalan si Kristo ang iyang otoridad. Samot nangawa nimo dawata si Kristo kay iyang lawas. Mistiko man ang iyang lawas. Pero normal ra magud na sa inyo nga dili mo tuo ana kanang ang simbahan na kalimbigitan sa kaluwasan or isulti gyud mahitungod about sa gitaog simbahan kay hadlok man gud mo nga itakel ang mahitungod sa sekta ninyo or ang mahitungod sa simbahan ngano man kay masakpan man mo nga kanang inyong pundok dili iya ni Kristo. Masakpan man mo nga kanang inyong pundok gitukod lag mga Amerikano. Mo na inyo haging likayan ang topic or issue mahitungod sa simbahan. Kaya kung diha ta mag-focus, luoy kaayo mo, matanggalan mog maskara, makita sa mga tao, mailhan ug maila sa mga tao nga kanang inyong pundok ang mga tao mo pasakop dinha maimpyerno ngano man tao ramay magtutukod. Okay?